kanya nag Mga kandos, oo. Mga kandusanan gikan pagitaong kog Surigao. Ni anhi gitaong ko diri sa Bangunay Habonga kay para lang mo anhi diri sa kandusanan ni Doktora Darna. Nila Ate Laika Bern sa kandusanang istasyon na wala pa gyud na rehistro kay nakabalog gyud ko nga masolusyonan gyud akong problema kung maanhi ko dire. Kay daghan na gyud nakaanhi diri sa kandusanang istasyon nga natambagan ng insaktong balibag. Uy, makuan mo gid, matambagan gid ka diri sa amo ang istasyon sa diri sa kandusanang istasyon nga wa pa marehistro diri sa Laika Bern. Iya karon mao ra kadto imong problema. Mao ra gid kadto imo Ora ipatambang. gito akong problema. Dako gito akong problema Kaluoy kandusanang gid mo, doktora oy. no. Ko jud kay Ito matabangan ko nimo doktora nga ipaabot nimo sa presidente karon kay kamo man gyud na power